Takot kail ko yoy. Ay. Ikot sa takoy. Tanakay ko yoy. Sasya, di ka po ka? Ay, kabala kaya. Hindi ni mabala ka. Nagkakapoy na ako. Makauli pa dito. Makauli, patakuya, oy. Kinamo ko, gidala diri. Saan man mong gidala be? Yan na, oh. Mga napuglamok kayo sa bukid oy. Ulala. Mga nakoy. Oh, mau ni. Mau may nangikuha na to ka dibdib. Gidala din mo na koy. Pero na ako na koy be. Ako sa kay kapoy pa kay ko. Pero na sa kukoy. Kaya kapoy mampun ko. Sige, oh, ikaw na po. Ako na po be. Kaya kapoy kay ko. Pagkuba, ha? Hindi man, inayon ramang ko na ako. Lakusuga sa hangin ay. Dugay ni malubat koy. Dugay, oy. Uy! Lubat naman lagi! Hala, gidaot manani mo. Wala man ko na ko gidaot. Giyapangan naman ako si Kung Naong. Daw. Hala, nadaot din siya. Ay, basi na lubat ni. Hala, lubat? Yung sa man na, kuy. Ang charger ana. Hala. Kalimutan ko sa charger ani kuya kang jib-jib. Naguro sa iya ha. Oh, siyempre koy. Kaya iya man na. Nagit siya ang charger niya. Sa man na ito ni Ron. Nawa, tayo mabuhat ani kuya. Pagbaktas na ng jutaan ni, balag kapoy kayo. Makauli lang. Laina na. Kapoy ng biyak kay ko. Nindot biyak kay na kaya hangin-hangin. Dili na kayo mo andar no. Lubat na. Tara kuy ay. Tara. Kapoy na kayo. Kapoy yan. Lukay koy ay. Sa na ito ni Ron koy. Hala koy. Oh, power bank po niya, power bank. Hala. Charger daw kuya. Cord dual transmission. Hala. Cord daw koy. Basig pwede ito ma-charge ani kuya. Bitaw no. Istingin ko kay. Laloy pa ba itong balay? Sige, ay po na to kuya para ma-charge ni. Tara. Ikapoy na kay ko. There, power bank, dual transmission. Michael. Oy dong, sa inyo ha. Michael, unsa na imong baligya? Okay ne? Charger, power bank, niya plus kini cord dual transmission. Unsa may naka-dual transmission na cord lang man na. Kini, dual transmission eh. Pwede sa iPhone, pwede po sa Type-C. Oh, awa no. Ibay kayo ni. Michael, gi-promote ni mo na. Pilay bayadan na si mo, gikan na sa TikTok no. Si TikTok, taka raman ka, inangkat raman ako ni. Inangkat na din ni mo na call. Unya, tagpila mo po na call. Okay ning cord, 100. Pero kunin yung power bank, 2,000. Agay, sakita pa di anas bulsa oy. Ayaw ka ng call. Pwede na siya ma-charge sa ganang gamay electric fan? Oh, pwede kayo eh. Dual transmission kayo no. Pwede kayo charge mo yung truck dire. Hala, grabe. Lupin pa may jinsit kuya. Ka Nicole, tisingin daw Nicole. O sige, kung tusingan ba, pwede ba na dire ah? Daw. Awa, kadali lang ha. Okay, Type-C. I-on. Sige, i-on. Wala na andar Charge no. bay. Yawa kuya andar no. Hala, tinuod yun eh kay ma-charge yun eh mo electric fan na gamay. Kani kuya no. Pero bossing, rugay na ka nagasuri ani bossing. O, taon-taon na po, mga 2 ka tuig na po siya. Nadato na kani si suri-suri no. Apit na, kaluyan daw sige no. Dagko pa ni income no. Oh, dako eh. Kanang busing, ikaw ra pa isa nagsuri-suri na. Wala kay kakumpanya. Ay, kumpanya, wala eh. Ako na mismo gasuro yan eh. Ako mo direct kong adto sa supplier. Oh, kuyawa din mo tirada ko no. Nagapadingkamot juga ko no. Para sa mong kagalingon. Para mga kwarta-kwarta ka. Oh, siyempre, kisa may di manikamutan na nga akong anak, 5 ka buok, puros ka magwangan. Kuya, hapit na mapul. Hapit na ni mapol kuya, gamay na lang kulang. Sa tupa, pareha dito sila edad tanan. Ay, dili, kung isa kang magwangan ako, mga 8. Ang ikaduha, 6. Ang ikatulo, mga 4 siguro. Ang ikaupat, 3. Ang ikalasa, kamanghuran, 2. Kuya, na hybrid ko kay kano, kusong ika mo breeding no. Ang durimi, good durimi ba? Kuya na, jukin mo ko no. Oo, basta na, manakaparang na makaon ba? Pero tayo sabi, gusto mo ni palito nyo, dili kayo, sige na mag-charge na. Yati, susurihan raman ko nyo, tanawang sudan ako ni be. Na-zero naman eh. Inyo daw. Wala na po naman na inyo ha, binuang naman eh. Bapo kay mong power bank call ba? Ya, tara na kuya. Tara na kuya, basig pabayran pa tayo na. Nicole, ato sabi ko na. Ay, yati, siguro mo sila nag-charge. Yan, dito mga bata ato.